Padayon ang pagpangharot sa dakbayan sa Subo sa mga medalya sa Central Visayas Regional Athletic Association NEAT, aniyang medal standing sa mga delegado sa Central Visayas. Jinky Bargio, Suginlimi. Sukad gisugdan ang mga duwa sa Central Visayas Regional Athletic Association meet, nakakuha na ang host city nga Cebu Niños og 41 ka mga gold medal, 31 ka silver ug 20 ka bronze medals nga mao'y nagbutang kanila sa number 1 slot sa Sivera A. Sa pagkutlo ning balita, nagsunod sa Niños ang Mandawi City, ikatulo ang Talisay, ikaapat ang Cebu Province ug ikalima ang Tagbilaran City. Ang sports consultant sa City Hall ni padayag sa ilang kalipay ug misugilon na ang suporta sa lokal na kagamhanan ug pagbansay-bansay sa mga atleta mo'y usa sa ilang sekreto. We're happy because Cebu City has been perennial champion for Sivera. And I just hope na kaning atong mga gold medalists, nagabot sa palarong pabansa, mo deliver ka mga gold. Matod sa Department of Education, posibleng matapos na ang tanang duwa ugmang adlaw. Sa closing ceremony, pilion na ang mga atleta nga ipada sa palarong pambansa. Manguli na sab silang tagsatag sa mga lugar ang mga delegado ug sa Lunes, balik na sa normal ang klase sa mga tinun-an. Wala gyud. Kaluoy sa Diyos. In fact, ang boxing mao gyud amo gitutukan with our director nga mao gyud ang iya kuan nga see to it nga wala gyud madisgasya nga mga bata. Jinky Bargio, News 5. Rotational brownout ipatuman inigsulod sa ting-init tungod sa gibana-bana nga pagsaka sa demand sa kuryente. Wapay nakita nga sulbad ang power sector sa dugang 50 megawatts nga kuwang sa supply karong summer. King Perez, Suginlimi. Gihugpong kagani ang buntag ni Governor Junjun Davide ang mga kadagkuan sa power sector sa Sugbo aron masayran ang mga kalambuan sa rehabilitasyon sa kuryente human sa bagyong Yolanda. Nasayran nga fully restored na ang mga transmission lines human naayo na ang Visayas Grid sa NGCP. Katunga pa lang ang na-restore sa Bantayan Electric Cooperative samtang 70% ang sa Camotes Electric Cooperative. Ang lungsod sa Pilar ang labing apektado sa isla sa Camotes. Dili pa matauran og kuryente ang mga balay nga naguba sa bagyo nga hangtod karon wa pa makabarog. Nagpabilin ta usab ang suliran sa kulang sa supply samtang padayon pa nga giayo ang mga planta sa kuryente didto sa Leyte. Pagkakaron nahibalik na ngadto sa 80% ang gi-generate nga kuryente sa Leyte. Gikalipay kini ni Governor Davide tungod kay haom kini sa ilang tinguha nga ma-restore ang supply sulod sa 6 ka buwan human sa bagyo. For full power will be restored. Nakuha ra nila this was December, January, February, November, December, January, February, 3 months. So Mike Ayot, and then we commend the power sector for their support and for their for doing their job. Apan ang giatubang karon nga problema sa power sector mao ang nagsaka nga demand sa kuryente tungod sa nagsingabot nga summer. Sa franchise area sa Veco nga gikan sa lungsod sa Liloan hangtod sa San Fernando, gipanabana ang magkuwang sila og 50 megawatts sa supply. Pagkakaron igo pang supply apan inig sulod sa summer, posible nga ipatuman na usab ang rotational brownouts tungod kay walay reserve supply nga mahatag ang mga power generation companies. We're okay. Supply covers demand. Pero we will run into problems once there is a plant that will have to undergo maintenance or will just trip for some reason. Okay, that's what we're really afraid of. Samtang mipasalig ang Regional Director sa Department of Energy Antonio Labios nga adunay igong supply sa kuryente sugod sunod tuig hangtod sa tuig 2016. Gibana-bana ang musakapang demand sa kuryente atol sa pagpahigayon sa International Eucharistic Congress o APEC Summit. Sa tuig 2016, gibana-bana ang musaka ang demand og 8%. Hinuon adunay 430 megawatts nga supply sa kuryente nga ilang mapaabot gikan sa ipatuman nga electricity projects sa dili pa moabot ang tuig 2016. Well, as I mentioned, the DOE is continuously instructing mga industry. So ang
ang atong projected deficit nga about 80 megawatts for this year, that will be covered up by committed capacities. No? Tungod sa maabot nga panahon sa ting-init, kundi dako ang electricity demand giawhag karon sa mga kadagkuan sa power sector diri sa Sugbo nga dili mag-usik-usik ang mga konsumidor sa paggamit sa kuryente. Sanglitwa pa nahibalik sa normal ang power generation human sa bagyong Yolanda. King Perez, News 5. Wala magkasinabot ang konseho sa paghatag og sulan sa 20 ka mga job orders nga mibantay sa Paseo Fish Port. Ang uban nga mga sakop sa konseho nangita og katinawan kung ngano nga gi-hire ang mga job order nga walay kasayuran ang buhatan sa City Treasurer. Hinuon na desisyonan nga mohimog resolusyon si Consul Hans Abella aron himpit nga gyud nga mahatagan og sweldo ang 20 ka job order employees. Matud niya, ang yan lang kining hatagan og sulan tungod kay ila man usab kini nga giserbisyuhan. Ipasalig niya Abella nga mapadali ang pagduso sa resolusyon aron usab malakip ang pundo alang ini sa supplemental budget. Na mo gud na earned na mo gud nila kay gitabahuan man to nila nya ako personally I feel nga wa man sila sad. Well, ako ding paniwaon nga mahimo din nato ang resolution because I think ang kwarta na aman, so kailan na lang supplemental budget for the purpose of paying their salaries. Dili mangayo ang dakbayan sa Lapu-Lapu, danyos gikan sa mga responsable sa oil spill, gikan sa nagkabangga nga barko sa Lawis Led sa miaging tuig. Usa ka apektado sa barangay sa Lapu-Lapu, mao ang barangay Kalawisan. Apan tungod kay napudular drab dayon ang oil spill, sibiyo pa sa dili na mo demand og bayad sa danyos. Samtang ang mayor sa lungsod sa Cordova, si Adelino Sitoy, nangayo og 127 milyones pesos nga danyos alang sa kadaot sa ilang kadagatan gikan sa mga kompanya nga nag-iya sa barkong sama sa Kuainas og Sulpicio Express 7. Wala kaayo o nga unsay damage nga nahimo diri sa ato, wala kay ato mang naagapan. Ug mga kadto ang naglangkob sa ato mga balita sa aksyon Bisaya karong adlaw Miyerkules, Pebrero 12, tuig 2014. Gini si Frank Malilong Jr. Mga istorya nga di lang kutob sa paghatod sa impormasyon. Musunod ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungod kilabaw pa sa balita, Action!